Matingala na lang kaday ang kamunggay sa merkado day no 3 weeks na sa mo ang rip day. Dili jud na mamatay ang dahon na day, mukuto ra na siya day pero dili siya malawos, dili siya malata. Ambot ug unsay gibutang ana nila day no. Diri bitaw sa syudad day no ang kamunggay para sa mua day is grabe na siya kabulawan. Kay lagi diri man gud sa syudad day no is dili ka basta-basta kakuhag kamunggay diri day nga fresh bitaw siya. Kung dili may mangayo sa tito sa kuang afam day no is dili mi katila og kamunggay nga fresh kaayo. Samantalang dito sa bukid day mag-ulan og kamunggay. Grabe ka kamunggay dito sa Paderland. Mo nang makaanak ko nga grabe ka nindot jud sa bukid day no kung magpuyo ka kay pwede ka pananom. Pero diri sa syudad day is dili. So makapalit lang ka dira sa merkado day pero dili na siya fresh. Matingala na lang ka day ang kamunggay sa merkado day no 3 weeks na sa mo ang rip day. Dili jud na mamatay ang dahon na day, mukuto ra na siya day pero dili siya malawos, dili siya malata. Ambot ug unsay gibutang ana nila day no. Pero sa bukid gali day ang kamunggay dito day pila ka minuto or pila ka oras na nga gikan gikuha dito sa punuan day is mga larag na siya day malayos. Pero diri sa syudad day ang kamunggay sa merkado day dili jud na siya malata day. Kung imo bitaw siyang anaon ang dahon nimo day kanang sa merkado day, kung imo siyang anaon ang dahon kanang imo siyang unsa na pigaon or unsa na mukuto ra na siya day, dili na siya mamatay day. 3 weeks na day or mga inana gyud na sa samong rip day kay mamalit may gutan day malimot. 3 weeks day buhi pang kamunggay day igura na siya mukuto. Mo na natingala ko day ngano man. Ngano inaana man ang kamunggay sa syudad. Mo nang naputanan ako kay Paderland. Lahi ang kamunggay sa syudad Paderland kay dili siya mamatay sa rip balag tagpila kat simana na sa mong rip dili siya mamatay. Og natingala ko nganong mukuto man ang dahon pag amo ang pisliton manguto ra ang kamunggay day, ang dahon sa kamunggay dira makapalit ka sa merkado. Muna karon day is nakakuha kog bulawan nga kamunggay. Kay lagi day gihatdan mi sa tito sa kuang afam. Gitagaan mi ni og fresh nga kamunggay kay dagan sila og tanom. So mo na day ako ni siya i-keep kay ako ni siya i-juice kay mamo gud juice ako ang mga piso day kanira jud kamunggay. Mag-juice ra jud ko na day mo na ilang ganahan kay nga juice. So muna bless kayo mong namo sa bukid nagpuyo kay lagi unlimited mo anytime pwede mo mukaw kamunggay nga fresh, pwede mo mukaw mga utanon nga fresh. Makakuha dayon mo pero day syudad day is dili talag sara kay ang fresh diri. Kung mo day today no taas na kayo bay oy.